na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Masukot ko nga. Maasawa ko ni mo o dili. Ay, tabang mga silingan! Magminyo ko og milyonaryo o dili? Milyonaryo, oy! Oh, hala, doon ay nakapati. Tinglaw gawa. Kagabi na aron, may nagmata pa di ay. Alexa! Oh. Ang imong kasing-kasing ang pagutan na. Ayaw pang hantok! Okay. Pa! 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 Nausapan ka. Mura magkagiabat Ma, ang singsing nga gihatag ni Sir Ed ako. Nawas ako ni butangan. Unsa? Uy, ginoo ko. Ganong imo basta ni Gihobo? Naunsa man ka? Kay nang lambaman ko ganiha. Unya pagbalik na kuha na sa kong gibutangan. Hain man ka di ay ni. Ma, patay na siya kong Sir Ed, ani. Dali. Ato ni pagitaon. Oh. Pa! Pa! Nakakita ka sa singsing diri, pa? Ha? Singsing ba? Oo, singsing. Oh, sing-sing, Dodo. Ang engagement ring nga gihatag sa tiguang ni Alexa. Dinirag ito na ko ibutang sa ibabaw sa kong dresser, pa. Ni Ara. Oh, Panuway ka? Nganong naaman na di mo, ha? Kayo bigyan mong dok-dok ko, nooy! Alexa. Loli. pa. Naunsa man ka, uy. Mura magkagnasudlan og nautang espiritu. Nahibaw ba mo kung pilay dawat anang singsinga, Alexa? Imo di unta ni ipinda, pa? Wa ko'y hunahunang iprinda. Pero gusto lang kong mahibaw kung fake ba ni? O niya, unsa may resulta, ha? Loli. Alexa. Oh. Ang dawat anang singsinga kay 80,000. Unsa? 80K as in 80K? Ulagi. Uy. Alexa. Iuli na. Basi mapriso ka kung mawa na. Ayaw ka pala ka, ma. Ikaduhang adlaw naman ugma sa tagal ni Sir Ed na ko. Magkita naman sa mi. Hala, naana si Sir Ed sa lamisa nga among gisabutan nga magkita mi pagbalik. Hi sir. Sorry sir ha, nadugay ko. Okay lang. Lingkod. Um, Relax lang, relax. Sayur ako sa atong sabot. Di gyud ka malate sir, no? Bata pa ko, ako nang gibarugan ang gisulti sa akong amahan. Time is gold. Kay ba man ko ng panultiho na sir. Pero kami mga pobre ko do sa high sir, ma-time out man. Ay, sorry. Pataka, radyo ko ka ba kong bakbaoy? Okay. Coffee? Ay, no sir, milk. Ngano di ay sir? Nganong katawa di ay ka? Wala. Nahimuot lang ko sa imong sinultihan usahay. Ay, sorry. Dili kinahanglan na magsuri ka sa tanang higayon. Alexa? Sure ka nga milk ang imong gusto? Ayaw na lang bitaw sir, uy. Nipainit na magud kong daan sir. Unya, niya sir. Nagdako og putok si Kwati para nimo. Imo man ang request, di ba? Mahayaw kang mutimaan og istorya, ha? That's good. Thank you. Sir Ed, Unsa man? Nakadesisyon na ka sa akong offer nimo? sir,
Sa di pa kumuhatag sa akong desisyon ba, may mong mangutana? Unsa man na? Nganong ako man cute. Tungod kay nakita na ko nimo ang kalidad sa usa ka asawa nga akong gikinahanglan. Pero sir, wabi ako makatiwas sa eskwela to. Wa ko'y... Dili na kinahanglan ang imong edukasyon sa kaminyoon nga sudlan ta. Sa ako nang gingon, isipa nga usa ka business ang atong kaminyoon. Business? Business cute, sir? Negosyante ka og pinaypay nga saging. Makamaw kang kwinta o kwarta. Maulang ka na ang gikinahanglan ko sa usa ka asawa. Okay. Pero... Nahadlo ka na ako. Ay, sir, uy. Migo na tandaan. Ako madlog ni mo eh. Pero magminyo man ta. Kuan. Focus sa business, Alexa. Ayaw sa atong kaminyoon. Oh. Mauni nga atong kasabutan. Sod sa katuig, kung dili ka mubati o gugman ako, mahimong ipaanular na to ang atong kasal. Huh? Now, tubag ako. Will you marry me? Yes or no? Yes. Dodo, ang atong anak, murag prinsesa gabi paso. Oh, ganong mihilag man ka diha. Wala niya po kamalipay nga nagtanaw sa tong anak nga milyonarya na. Kuan, gikulbaan lang ko. Ayaw kulba diha. Tanawa ang garden wedding. Bungga kayo. Dili pagyapon ko magkatuo. Gagkasal lang atong anak. Hala, tanaw. May mga photographer pa nga nag-atang nila. Nagsige naman na silang paguhang picture sa atong anak. Mauna ni ang kausaban sa itong kinabuhi, Luli. Dato na ta. Maong magdinato na taglihok. Ayaw naghilak-hilak diha. Abi? Nakalitan paghihapon ko. Ayaw ka bala ka. Maanad ra ka. Atod, ready na ang apartment nga balhinan sa imong gidikanan. Pabalinon ni mo sila si mama at papang apartment, sir? Imo sila gidikanan. Kinahanglan nga mabutang sila sa luwas nga lugar aron dili ka maproblema. Dali. Sultihan ta sila sa mahitabo nila aron makabiya na ta dinhi para sa atong honeymoon. Welcome sa imong bag-ong Pinoyanan. Mao ni ang imong pay? Atong bay. Bag-o na akong ipa-renovate. Kadako ining baya. Kadakos limpyuhanan. Ayaw kahadlok sa limpyuhanan. Kay doon ay mga katabang nga na-sign, anak. Sir, ako nang ilahaw sa kwarto ninyo ang gamit ni mo. Palihog lang, Binoy. Okay, sir. Kung may isugo ka, na si Binoy nga imong masangpit kung wa ko. Niya ang cellphone. Bago na akong cellphone? Dali. Adto ta sa atong kwarto. Among kwarto. Patay. Sigwatin ako iniroy. Mauni ang atong kwarto. Og mausap ka na ang mamahimo nimong kwarto. Konektado kining atong kwarto. Pero may lakya sa suod sa imong mismong kwarto. Kung dili ka gusto nga musuod ko diha, ilak lang ang pultahan. Nahibaw ko nga nakalitan ka pa sa atong sitwasyon. Mao nga dili ta ka dali-dalion. Sir Ed, Mahimo bag iid na lang
Para ba mubata-bata sab ko og gamay? Ay, sure. Ed na lang. Sige, Ed ha. Mahimong musod na ko sa akong kwarto. Sure. Pahuway na, kay lawom ng gabi eh. Halad, no? Ugit ko makasapot ay. Ngano din wa man may magtipon ng kwarto? Lawi. Gentleman, kit kay siya. Pero, okay sab. Mag-ila-ila pa man sab mi. Pero kay, wak man siya karon. Ako lang unang muhigda din sa iyang kama. Kahumot na sa akong higdaanan. Sweet dreams and... Katugnaw din sa kawas, uy. Good morning, Ma'am Beautiful. Uy, Gapahan ni mo dali sa news pa may. ha? Nako sa balita? Oh, gibalita man ang inyong kasal ni Sir Ed, ma'am. Lo, mao ba? Yes. Padung ako sa airport. Sige. Bye. Alexa. Sorry nga biyan taon na ka karon. May emergency kong meeting nga kung tabungan. Binoy, ihatod ko sa airport. Okay, yes, sir. Maningkamot kong makabalik ko karong gabi, sweetheart. Ato, niyang imong cellphone. Naa diha akong number. Manawag ko ni mo diha. Amping. Lo, kapiin naman ang. Wa pa magyud mabalik si Ed. Wa palagi ka matong lagi, ma'am. Nakuhat pa ko sa pagpauli ni Ed, Binoy. Uy, di pa siya mauli, ma'am, uy. Wala siya manawag ni mo di ay. Wa man siya manawag. Busy tingali to. Katuog na lang, ma'am, uy. Okay. Hoy, Ay! Agay! Hoy! Kisa ka! pahawa din eh. Ay! Buhi iko! Aroy! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!